Nindutan ni mong long sleeve ba yoy? Ikaw ka na linot kay kagbag. Ako bay, kusog ka ni pabuto na ko bay. Diba? Kusugoy. Kusugoy. Ako gani. Unsa na nang gipaboto ninyo? Pwede mo join? Unsa na imong gibit-bit ni? Helicopter na tanawa ako gayong palaparon. Uy! Kusuga ka lupa dato ba yoy? Padung naman tog langit. Masangit to sa mga clouds ba? Kabuang. Na kay mga paboto diha. Unsa man paboto? Naa, tanawa. Tanawa gani. Awa, baga kay gaso. Unsa man to? Aso bagod ni. Matay dili naman ni aso bay. Mura naman ni mga clouds. Unsa man itong pabuto ni mo di oy? Ambot lang kay nakita naman to nako sa katong kwarto sa katong angkol na kong nga sundalo. Uy, granada dito di ay. Naalala lagi akong helicopter dire. Abi na kong naabot sa langit.